Bisan dili nimo ramdam ang ako ang gugma mine. For the first time karon pa ko naghatag og chance nimo na higugmaon ti ka sa taas na panahon nakaanak na tago ka karon hanggang sa ikaw lamang ang iniibig pagkasama ka ako ay masigla tanging ikaw lamang ang aking mahal sa'yo. Ay sir, may hapon. Ikaw to si John Ray, sir? Duki na nagtrabaho sa Glass, sir? Asa ka dapit nagtrabaho dapit? Yang bang sa ano muna na furniture. Furniture sa? Ito sa highway? Hotel Crispil ito. Hotel Crispil? Kanang naitapan po nga furniturean. Lang yun. Furniturean dia? May furniture dia. Ito yung nagkatao ng Glass. Unsa man naman ka ng tawag-tawag lang? Tawag ko. Dugay na ka nagwan? Kasagaran sir, kung nagpila po Glass nito sir? Standard 2.8. 2.8? Isa ka walang? Oh, isa ka bintanaan. Sa kabintanan? Wala dyan hangyo na, yan na. Umbis ka? Ha? Mag-umbis? Oh. Nami country ba? Kanang murag mapa bitaw ko sa balay? Liman? Kung pila kayo makaya na, magasto? Ipakita naman si mo ha? Kaya sa likod, pwede naman makita. Bihag mong puso ka't damdamin di ako Surprise! Happy birthday! Ilat ko na. happy birthday sir. Sinsya na sila? Hindi ko ilay ma-prank ni mo. Ilan ang edad sir? Ilan na edad mo ron? Ilan ang edad mo ron? 29. Ah, 29. Bata pa tayo. Okay. Nya, kantahan sa kanang mo happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow the candle sir. Happy birthday! Anay message para sa imo sir. Na siya to my special boy in my life. Happy birthday. Bisan dili nimo ramdam ang ako ang gugma mine. For the first time karon pa ko naghatag og chance nimo na higugmaon ti ka sa taas na panahon natong panag-uban. Nakaanak na tang duha. Karon pa nimo na feel ang ako ang gugma diha nimo. Tungod kay ang ako ang gihuna-huna sa makadaghan na ikaw jud ay ang ako ang forever. Wad-an ang mga selos kay dili na ko mangita og lain. Naana sa imuha ang tanan, buutan, responsable na pagkaamahan, kusog manigarilyo, charot. Ikaw ra jud ang gusto nako makauban hangtod mawad-an ko og ginhawa dinhi sa kalibutan. Salamat kayo sa tanan sa pagsabot o pagsuporta sa ako. Bisan kapoy kayo ka sa work nimo, giantos nimo ang tanan kahago para lang sa amua. I love you mine. Unta dili ka magsawa, magmahal nako. Bisan maldita ko, unaatanan nako mga advice para na sa imuha tanan. God bless. Sa may birthday wish nimo sa kay Papa, sa may ingon nimo kay Papa. Happy birthday, I love you. Ikaw lang ka kagwapo. Ali Drea. Ingon sa ingon kay Papa. Happy birthday. Love you. Grabe, Fry.
Sa birthday wish ni mo, ma'am, sa imong apo. Inapon na yung permitting inom. Mawala sigarilyo ang inom. Patay ba lang? Oo. Para walay away ba? Oo, so. Okay lain kaawayan kana sigarilyo inom. Picture na yan. Pagsulod juga kung sa'yo mandot sa imong asawa. Ha? Kaya na anong video mag-anak niya, madagpo ng sibog away niya. Ito ang mga bata. Sigari man po nag-away. Nag-niyog-an ka dong. Ha? Bukan din daan. Panaraan. Okay. Kato lang? Patuloy ako panatag niya. Sige. Tambad. Ano ta, nga dito na siya ang sigo badlo. Wala, ganda. Wala kiss dira. So ikaw sir, ano may message mo kay ma'am? Sa iyang mga ipag-ingon sa imo ha? Salamat. So may tubag niya atong ay nimo atong iyang mga message. Sa imong asawa. Salamat po kay effort kay siya. Ay kabalo ba? Banto kay iya ko palakon. Di ko niya pagsinon. Nya, kato lang? Ito lang lang ako. Okay, Okay, happy happy birthday. Picture sa It's gonna be the best birthday ever. The best birthday ever. The best birthday ever. The best birthday ever. Come on! Pizza party, everybody, it's a party. It's gonna be the best birthday ever. Pool party, everybody's cool party. It's gonna be the best birthday